ka, day? Wala ay. May apil mo. Kani ba, yapin unta din ako. Oh. Ha? Di naman ka na gamiton. Ano niyo? Di naman ka na gamiton. Oh. Wala. Adik na balik? Baligyan na yung mga junk. Sila mo. Doon. Ini. Ini. Hello mga kabayers, mga suki, nagbalik na sa uthaw ni Kuan. Hi. Suki. Hi. Hi. Baligyan na mi puthaw kay wanay palit og bugas. Guys, Oh, magpalit na mi bugas kayo, gipalit na ang kuan. nabaligya siya pero daghan siyang bugas. Apil ba na? Saan na na? Ini ba? Okay. Pila ni? Pailain dia mga kabayers. Daghan pa ito no. Sada kayong balay ka, bayers. Oh. Wala naman siguro. Wala na. Sorot yun eh. Eh, makapamugas na yun ka ani. Ha? Bugas siya akong tuyo ani. Pila kay halin sa akong kuan. Putaw. Pilay halin. Oh, pila kay halin ani. Makapatag bugas. Palit siguro kung anong bugas. Hi mga guys. Nautunta mo ni subscribe. Subscribe. Ako na dayo ay. Guwapo kayong balay ni Sisa. Oo nga. Sus, tanawang na Sada kayong balay ni Sisa. Akong anak ko, tanawa. Yung ano? Ang akong apo. Kapilang iro dayo. Hala, pirulo. Hala, ninduta, oy. Akong apo po. Yung apo. Singan anak, kanang gipanukpok ba? Ah, uso ang palukpok niya. Tawa. Ha? Ulo ka kilo. Oh. Sa? Oh, yapin na niya. Uso palukpok, ha? Ha? Uso palukpok. Oso lagi. Ay, naday, sakto na. Wala ba ko kalip? Sige ka, buyer. Salamat. Thank you. Kabayers, 80 pesos. Pulo ka kilo, tag 8 kilo. Yes. Kapalit na niya kong 20. bugas. 30, 40, 50, 60, 70, 80. Hala. Salamat. Ay, kabayers. salamat. Oo. Kapalit na siya bugas. Bugas. Bigyan Ilan sa na mga suki. nakakilo? Correct. Grabe, Ah, Sisa. wala, Kapalit ng bugas, Sisa, ah. Oh, Isa butilya. ka kilo. Isa ka kilo. Uy! Mahin-mahino ni nako. Mga isa ka kilong bugas na isda na yun. Sobra. Ah, grabe. Salamat, Sisa. Salamat. Salamat ka, buyer. Few moments later. Mga suki, mga kabayers. Mga suki, butilya na mo. Butilya nila. Sa silingan. Silingan sa una. Ako na yung bawang kaya para di naman tang
Mm. Okay, mga kabayers, salamat. Okay, kay... Kuna, walay, ano ito? Gutom. Ani sa bisa? Oh, agay. Sidoot lang dito ta, yung subida ta. Lagko may bato. Nainay kay akong kudakan ng balay ni Juan. Norma ba norma? Norma. Asa sa inay. Ang balay norma oh. Norm! Basta Norm! Lakad na norm? Lado. Kambuda. Okay.